Limang bagay lang ang dapat gagawin, sana ay tandaan. Number 1, magdasal para sa makasalanan. Ang ngalan ni Maria ang tawagin. Number 2, tayo'y manalangin para sa may sakit at may karamdaman at nangangailangan. Number 3, sa lahat ng iyong gawain, nilaan ang puso at damdamin. Number 4, tayo'y magsimba kasama ang pamilya at barkada. And last but not the least, huwag kalimutan please, kahit barya ay okay na 5 piso kay Maria. Walang hindi matatamo, basta't ikaw ako, tayo'y magkakapit-bisik sa pintig ng iisang himig. Oh, high five para kay Maria, biyaya ng langit na mo ay muling ibibigay ko. High five para kay Maria, ang munting handog ay lalago kung ikaw ako, tayo mag-high five para kay Maria, biyaya ng langit na mo ay muling ibibigay ko. High five para kay Maria, ang munting handog ay lalago kung ikaw ako, tayo mag-high five para kay Maria. High five para kay Maria. High five para kay Maria. High five para kay Maria. Ikaw ako, tayo mag-high five. Maayong buntag kanatong tanan ug maayong kinabuhi. Niining paghidangat karon sa atong patron sa parokya,
ang atong inahan sa kalinaw ug maayong paglawig. Dinhi sa atong Suna size pinaagi ug usa ka launching, kita makig-ambit sa mga kalihukan alang sa kaliabot nga kapistahan sa kasamtangang tuig. Uban sa tema nga nagkanayon, OLPGB at 64 Commemoration Celebration Communion. Og ikakauhaan og duha nga Domingo usab karon sulod sa tuig. Karong tuiga ang atong simbahan gasaulog sa pagpahinumdom sa kakalim-an kagatos katuig nga naghidangat sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Salamat kaayo sa mga misyonero nga gipadala sa maluluy-ong Dios. Usa sa mga bunga sa atong pagtuo mao ang atong pag-ila, pagtahod ug paghigugma sa mahal nga Birheng Maria, ang atong inahan sa kalinaw ug maayong paglawig. Siya nga adunay putli ug kasing-kasing, mao ang bugtong binuhat nga suod kaayo sa Dios ug kanunay hinlo kay ang nagagula sa iyang baba nga nagagikan sa iyang kasing-kasing, lunlon katarong kaligdong ug gugma. Pinanguluhan sa atong Mass Presider, Reverend Father Nonito Adorable Sipi, sa ulugon nato ang balaang sakripisyo sa atong Ginoo. Palihog manindog ang tanan alang sa unang awit sa pagdaig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios sa panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Atong pangayoon ang kaluoy sa Ginoo nga pasahiloon kita sa atong mga sala, ug maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, o pagdawat sa atong mahal nga Birhen, inahan nato, inahan sa kanunayng panabang. Nagakumpisal ako sa Dios nga maagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako ay amot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa amay buhaton. Ay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kung Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong ayampo sa atong Ginoong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan, o pasailon kita sa atong mga sala,
ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Haloy ka. Kristo, maloy ka. Kristo, maloy ka kanamo. Maloy ka. Kristo, maloy ka. Kaya sa Diyos ito sa langit, may sayang mga tao, Yuta. Ang Diyos, nagagabong Satanas. Kita kami kanimo, kapasalamat kami kanimo. Ay kami kanimo, o sa imong himaya. Kaya sa Diyos dito sa langit, tugtungan ang samahan. Ang Diyos Cordero sa Diyos, nagawag kang sasala sa kalibutan, tuloy kami. Nagalingkod sa tuo sa amahan, nawatang among pangabuyo. Kaya sa Diyos dito sa langit, lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang kanay, alang dono, Jesu Cristo. Sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos nga Ama. Magampo kita. O Diyos ng kamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan. Dugangi ang among pagtuo o sa imong walay puwas nga pag-amuma. Bantay ang tanang mga maayo nga imo gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini kay mao kini ang giilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Ini kadungog nilan niining tanang mga balaod moingon sila. Sa walay duha-duha ang katawhan niining dakong nasod, maalamon og masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon ka duol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang mosampit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlawa, ang pulong sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahunaw sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasulti og dautan sa iyang dilan. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniyang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili gayud masamo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kining gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa taniyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok, diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa usa ka pulong sa Dios. Hinunoa tumana kini, alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuohan, mao ang pag-atiman sa mga ilo, sa mga byuda, sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Parisiyo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nagikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus ug nagmatikdan nila nga may mga tinun-an Hesus nga nangaon nga hugaw o kamot. Sa ato pa wala sila magpanghunaw sumala sa paagi nagitudlo sa mga Parisiyo buhaton sa mga tao. Kaya ang mga Hudyo God, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan, dili mukaon o ang mga Parisiyo, kundili una manghunaw. Sa hustong paagi ni mukaon sila og bisan unsa naggikan sa merkado kundili pa nila kini kahugasan. May daghan nga mga sugo nga ilang nadawat og gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga, o mga higdaanan. Busa, nangutana kang Hesus ang mga Parisiyo o ang mga magtutudlo sa balaod. Ano ba nga ang imong mga tinunan?
wala man magtuman sa mga sugo nya gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw o kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Isayas, sayang gipanagna, mahitungod kaninyo, mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isayas. Kining mga tawhana nga nagpasidugog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios, ang maoy inuong gituman mga pagtulunan nga iya sa tao. O niya, ipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan, o miingon siya kanila, pamati kamong tanan, og sabda ninyo kini, bisan unsa may mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa mga tao, mao kadtong mugula kaniya. Ay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao. Mugula ang mga daotang huna-una, pakikilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagkalimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pabinuang kining tanan, nagikan sa sulod sa tao, nga maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong Ginoo wala malipay sa mga Pariseo. Mas ginagituman nila ang mga kasugaan sa paghugas bago mukaon. Ang importante sumala sa Ginoo mao ang pagbag-o sa kasing-kasing. Ang pagtuman sa kasuguan niya kinasing-kasing niya may pahigugma o pag-alagad sa isig kaingon. Ang atong modelo karon walay lain sa panaduaw ang atong mahal nga Bereng Maria. Siya dili lang nagtuman sa gawas kundi kinasing-kasing. Buhi ang iyang pagtuo sa pagdawat sa mensahe sa anghel nga siya manamkon sa anak nga lalaki. O human sa unom ka bulan namisita siya sa iyahang igagaw si Elizabeth. Dako ang kalipay ni Elizabeth. Muingon siya, ngano man ang inahan sa akong Ginoo, mubisita nako. Kaysa pagkabati sa tingog ni Santa Maria, ang anak sa sulod sa tiyan ni Elizabeth miolpot. Busa, dakong kalipay ang atong bation nga ang mahal nga Berhen ang modelo sa pagtuman sa kasuguan sa Dios kinasing-kasing. Puno siya sa pagtuo. Wala siya reklamo sa pagdawat sa pulong sa Dios. Ningon siya matuman ang imong pagbuot. Busa, hinaot punta, nakitang tanan mutuman sa pagbuot sa Dios kung sa man ang iyang pagbuot. Sa atong pagmata, yung kita nagtugyan sa atong kaugalingon sa Dios, giyahan kita ni Santa Maria sa dalan padulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa iyaha makaingon unta kita
ang imong pagbuot matuman. Gitudlo usab sa atong Ginoo sa amahan namo. Nakakanta kita maingon, pagbuot mo matuman dinhi sa yuta sama sa langit. Busa atong Panginoon nga si Birheng Maria uhatag o giya kanato sa pagtuman sa kasabuan. Dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Mao kana ang gipangita sa atong Ginoo. Kay miingon ang Ginoo nasulat ni Isaias nga kining mga tao nagbuhat panggawas lamang pakitang tao dili gayon kinasing-kasing. Usa mao kana ang atong hinumduman. Ang mga sugo sa Dios atong tumanon nga may pahigugma alang sa kaayuhan sa atong katiligban. Kung kita lamang mangayo alang kanato mao kana ingon nga hakog ang kinahanglan mahinatagon kita sa grasya nga atong nadawat. Kung sa man ang gihatag sa Ginoo kanato atong iambit kaining tanan lumalabay. Dabhan karong mga hitabo sa atong kalibutan. Una ang pandemya. Daghan ang amatay. Dili lamang dito sa laing mga lugar dinhi sa ato na apod ng amatay. Ang uban na cremate, ang uban human mamatay wala nagdugay gilubong dayon. Ang uban sumala sa balita kapina 54 ka mga abogado ang mga pinatay. Dito sa Cebu miaging semana usa ka abogado gipatay og daghan ang nauna mga pumatanon nga nag-intra sa droga. Ang sugo sa presidente Posilon. Busa maskin sa sulod na sa kakulungan ginapusil pa. So hinaot punta nga malayo kita sa mga disgrasya. Kay daghang mga nangamatay sama sa linog biaging usa ka gabi naglinog o sa ubang lugar sa Haiti. Libo-libo ang nangamatay sa linog, naguba ang ilang mga buildings. 2010, nalinog po, guba ang mga hospital. Kaya mangandam kita mga igsoon. Muabot ra ang kabubuton sa Dios kanato. Kung kita nagtugyan sa atong mga kaugalingon sa Ginoo, sigurado na makasulod kita sa himaya sa langit. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios, pagbubuhat sa langit o sa yuta. Nagayon kita. Diyos, igaygan sa kahayag. Igaygan sa iyo. Sa krus. Salah.
ang gasa sa pagtuo, mapadayag diha sa atong mga buhat, ang matuod nga tinuuhan, tiunay manggihatagon, og maluluyon, kini mga pangamuyo nga atong ipahinungod sa uban, makapaligon sa matang sa atong pagtuo, nagipadayag sa buhat, busa, magampo kita karon sa Dios diha sa pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, mga nga nagpuyo na tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Alang sa namunuan sa atong nasod, nga uban sa pangama sa atong inahan sa kalinaw ug maayong paglawig, magpanaw nga anaa sa pagkamapaubsanon ug pagkamahigugmaon sa ilang pagpangalagad sa tanang katawhang Pilipino, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong mga parokyano dinhi sa zona 6 nga panalanginan kita diha sa atong piunay nga pagdebosyon kang Berhen Maria, ang atong inahan sa kalinaw ug maayong paglawig ug pag-awat sa iyang pagkamapaubsanon ug pagkamasinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsunan nga nagantos sa kalisod o kapit-o sa kinabuhi, nga nagmasakit sa lawas ug espiritu, ug nahikawan sa maayong kahigayunan, nga pinaagi sa grasya sa kaluoy sa Dios, mahaw-as sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nag-alagad sa mga kabos, mga nahisalaag, mga iwit ug mga sinalikway, nga pinaagi kanila mahimong magkahiusa ang tanan diha sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong iampo ang atong mga ginikanan, mga lolo, mga lola, mga kaigsunan, mga mahal sa kinabuhi, katong ibawi na sa Ginoo, makasulod unta sila sa himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ato sabi ampo ang mga tigulang, mga masakiton, nga naa sa kaugalingong panimalay sa ospital, kauban sa nagalaga kanila mga doktor o mga nurses, o tanan niya may kalabutan sa ilang kayuhan, ato silang iampo sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O amo nga man sa langit kami nagapasalamat kanimo, imong gihatag kanamo ang mahal nga Berhen na himong inahan sa imong bugtong anak nga makaluwas kanamo. Kining tanan among gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Kaiton magampo kita ron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, maagahom sa tanan. O Ginoo kining santos nga misa, makadalaon ta ngari kanamo sa imong pagpanalangin. Nga maglaglag dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita ngadto sa atong Ginoong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay o maagahom sa tanan, angay umatarom gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapi. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan, mao'y imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpagahigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y naguli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Sanctus ikaw, Ginoo, ang tubaran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagpasanto sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpakasakit sa iyang kaugalingon, likwa siya og pan, ipasalamat kanimo. Ipikas ug may hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunaan og niingon. Dawata kini ninyong tanan og Panginom kamo, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang akong dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Iso Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kami giisip, nga ngayan yung matubang umualagad kanimo. Imuang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahimpit siya diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Cirilo among Obispo ug tanang mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomo niya banaw sila ug tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magahom nga Ama. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ang ayon ka sa atong Amahan niya pasaylo ng atong mga sala. O dadon kita niya sa pagpasaylo kanila, nga nakasala ka nato. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. At tagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa kanunay. Umahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo
among manunubos. Ginoong Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Pag inambitay kita kalinaw, peace. Kini maong kodero sa Dios nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapi dalang sa bangkiri sa kordero. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo. Apani pamulong lamang mamayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo mohatag kinabuhing dayon kanatong tanan.
Pagkabulahan sa mga makidaiton, kay panganlan sila mga anak sa Dios. Pagkabulahan kanila makantos sa paggukod tungod sa katarungan, kay ila ang gingharian sa langit. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug ang imong sakramento nagahatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak nagpaampit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maluluyon ug mahigugmaon nga amahan, midangop kami kanimo ning takda sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo ug nakakutlo na og daghang kinabuhi. Nangaliw po kami sa imong mahigugmaong pagtagad ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Ipahilayo kami sa kahadlok sa maong sakit ug sa kamatayon. Ipahibalik mo ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita ug kaayuhan niining maong sakit ug pagsugpo sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa bakuna nga giugmad ubad sa imong kaalam, inspirasyon ug pag-agak. Panalangini ang among mga paningkamot nga magpulos kining mga bakunaha aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doctors ug mga nurses ug uban pang mga health workers nga atimanon nila ang mga masakiton uban sa kahanas ug kalumo sa kasing-kasing. Hatagi sila og maayong panglawas ug pangisip, kalig-on sa ilang pagtahan sa ilang kaugalingon alang sa uban, o panalipdi batok sa sakit. Mahibalik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Nangayo kami sa imong grasya aron buhaton namo ang pagpatunhay sa kaayuhan alang sa tanan ug aron tabangan namo ang mga nanginahanglan. Ang among pagtinabangay og mga buhat sa kaluoy, magtabang kanamo aron makalabang kami niining dakong pagsulay ug makabig kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Midangot kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among gipangayo tungod sa among panginahanglan. Hinunua ilikay mo kami sa tanang kadautan. O mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Amen. Among inahan kahimsog sa nasakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, among inahan sa kalinaw ug maayong paglawig, Immaculada Concepcion, palihog manglingkod. Viva Maria! Viva Jesus! May buntag ka natong tanan. Una sa tanan atong pasalamatan ug welcome nato ang kitang atong kaugalingon sa ato ang pagkaulog sa ato ang
panuduaw karong adlaw nga diri sa Zone 6 na niabot. Ato kalakpakan. Usab atong pasalamatan ang nangulo sa ato ang Santos nga misa karon, wala si Reverend Father Nunito Adorable City. Dire sa mga. Usab atong pasalamatan ang JKKs under sa Zone 6 nga pinungunahan sa ato ang IC Immaculate Conception may pagkaisa, headed sa atong President, represented by me. Usab atong pasalamatan ang Santa Cruz Bulaong 1 nagpanguluhan sa ilang JKK President na si Mr. John Humawat. Usab atong pasalamatan ang San Isidro Labrador Bulaong 2 nga pinanguluhan sa ilahang JKK President na si Leti Andoy, represented by sa ilang vice na si Engineer Vicente. Salamat kayo sa inyo. Ato silang palakpakan. Usab atong pasalamatan ang ato ang mga zonal officers ug tanang JKK officers nga moy na ningkamot para sa kasulugan ning ato ang misa o sa atong pag-welcome o sa atong panaduaw karon. Ato silang pasalamatan. Usab atong pasalamatan ang ato ang mga sponsors sa adlaw. Amo ang magtiayon nga si Mr. and Mrs. Romy and Sheila Reyes, Mrs. Chris Maningding, Mr. Bobong Balabat, Mr. Edmond Panes, Mrs. Evalinda Perseverancia, si Mr. and Mrs. Chris and Gemma Conhe, o si Miss Marigold Key, alang sa iyang gipapang connection para sa para maka-online. Salamat yung kaninyo. Usab, salamat mo kayo sa ato ang Unit 26 to 30 nga mo'y ni tabang usab alang usab sa ato ang kaulugan karong adlaw. Salamat kayo kaninyo. Usab atong pasalamatan ang ato ang mga choirs, readers, psalmists, altar servers, laicos, labi na kitang tanan nga niya karon itang ning misa. Daghan kayong salamat. Pahibalo, sugod karong gabi una, aduna kay paghimuon nga vigil as agreed sa atong zones. So ang schedule na matagawas posted lang, so palihog lang ili. Ug usab dugang pahibalo, karong September 1, Wednesday, instead nga na centralized nga Bible service, dili siya paghimuon but hulihan siya og atong Marian input nga paghimuon alas 6 sa gabi diri sa ato ang kapilya. Nga ipaghatag ni sa atong kauban sa CF LAM. So palihog gina-invite kamutanan sa pagtambong niini alang sa kaning mabulahanon kayong input kay hatag or ipaabot dinhi kanato. Ug mala kana may buta kanatong tanan dalaygon ang Dios. Ang Ginoo maana kaninyo. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan kung nakasilaag sila. Idugod ka namo ang bugo sa pag-usab sa kasing-kasing. Aron sundon ikaw namo sa dugang katinuanon. Idugod kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangin ta kamo sa Dios magahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Umanang atong misa, pakita nato na ay kabaguhan ang atong mga gibati o kasing-kasing.
bagay ay minsan lang magdaraan sa atin. Kaya't bilang isang pag-aalay, ang buhay ko'y handog sa'yo. Katulad ko'y marami ang tinawag mo upang humayo't maglingkod sa ngalan mo. Tanging hiling at lagi ng dasal maging mapalad. Dalaga ulit tao pa akong bana, dalaga pa ko mga 1976-77 nga tuig to. Magkagrupo mi sa kalihukan sa simbahan dito man sa Silway aniadto sa Silway Santa Cruz. Magkagrupo mi sa anang ginaingon nga CLSYM nga karon si YM na sa inyong panahon. Kagrupo mi ana uban-uban mi ana pare ani ka magkriska mag panang dirin sa barangay dito to sa Silway. Nya dito pud mi nagkaila. Among nagihan wala gyapon mi mabulag sa pagsimba, nahatag gyapon mi panahon sa pagsimba kung naisimba kung abri ang among simbahan. Muna nga o kung walay simba sa among chapel GKK nadto mi sa online mass no ilabi na diya sa LPGB kung naay online mass diya gid mi naga tan-aw sa among panimalay uban sa among mga anak nga di makasimba uban sa among mga apo nga dili makasimba diya kami dungan magpamati sa pulong sa Ginoo sa online sa LPGB. Ang ulap na nagsisilbing dilim sa langit ko, tunawin at gawing Diya sa pagpangalagad anaagid gihapon ang mga pagsulay. Ma-experience gihapon ang mga kasakit na pero bisan pa wala gyud kami mihunong bibuhian ng pangalagad og sa pagampo sa Ginoo kay tungod kanang diya sa pagampo pagpaningkamot nga makasunod sa kabubuton kung unsa man ang mga pagsulay nga nagabot sa kinabuhi malampasan lang gyapon na tungod sa grasya sa Ginoo ug sa panabang sa mahal nga Birhen Maria sangpit gud na sa iyaha para nga ang tanan-tanan mulabay ra gid na bisan unsa kalisod mulabay lang gihapon na tungod sa panabang sa atong Ginoo yun mubuhi bisan pag unsa ka kalisod na mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi ayo pagbuhi gud sa Ginoo kay naa gid diha ang kasulbaran ug kaluwasan. mula sa pagkakasadala, ako'y muling ibangon mo at umasa ka, at umasa ka, at umasa ka, maglilingkod sa'yo. Tanging pangarap ko